Kabahan sa Subo, nag-aghat sa katauhan sa pag-apil sa White Ribbon Movement Bato Corruption karong Hunyo 28. Uy, mao ba? Palagi mo sabas corruption sa flood control. Parang ani ka, Vice Presidente Sara Duterte na sa ninyong White Ribbon Movement. Anyway, detalye sa report sa Renato gini pinagi sa pagpamati ni Katrupang Almi Mata. Live report. Yes, sa nagpaday na panawagan batok sa korupsyon sa simbahan ug mga pampublikong kalihukan na samtang nanganda mga Archdiocese of Cebu sa pagsaulog sa White Ribbon Movement karong Hunyo 28. Kini ipay gayud dungan sa nasudnong anti-corruption march sa Metro Manila. Sa usa ka pamahayag kagahapon, giyawag ni Cebu Archbishop Alberto Uy ang mga Katoliko nga moapil sa kalihukan pinaagi sa pagsulog og puti nga senina ug pagbutang og puti nga ribbon atol sa misa sa Domingo isip timaan sa pagsuporta sa integridad ug maayong pagdumala. Ginasigusap ni Uy ang mga pamilya, eskwelahan, trabahoan ug mga institusyon nga mapakita og puti nga ribbon sa ilang mga panimalay, sakyanan ug opisina isip simbolo sa ilang suporta sa transparency ug accountability. Ang kalihukan nakabahin sa mga inisyatiba nga gipaluyuhan sa Catholic Bishop Conference of the Philippines. Matudi Oy, ang puti nga ribbon nagrepresenta sa panawagan alang sa moral nga pagbag-o ug matunud-anong pagserbisyo sa publiko. Sa Sugbo, gilauman nga apil sa mga parokya ang White Ribbon observance sa ilang mga misa isip spiritual nga panawagan ngadto sa mga tumutuo. Sa nasudnong level, magpaigayon ang mga leader sa reliyon ug mga civil society group sa White Ribbon March sa EDSA People Power Monument karong Hunyo 28. Sumala sa mga organisadora, ang kalihukan magduso alang sa anti-corruption reform, political accountability ug mga kausaban sa electoral system ug gilauman nga makatigom og kapin 10,000 ka mga partisipante. Subay niini, gipaybaw sa Philippine National Police nga andam na sila mapatuman sa hugot nga seguridad alang sa maong kalihukan. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa panlawas, inumong Santhona Plus Gold alang sa nagahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa Almi Mata, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.